Siyempre mga pade, gamitan na naman ang pangkulkog na halipak ang pade Ariel. Kinukulkog nato ang luho para pirmi malinig ang agyan sa isda. Malupitong pa talaga? Hindi nga ni mga padi sa video, papandaron ta naman ang makina ta. Ini na makina, mao inian, kimbo na sa isimidya. Bayad nga ni mga padi, kay tulos man na uminandar. Malupit man ini pagkamakina, kay masingkugan mo lang ang haga, dagos na naandar. Hindi nga ni mga padi sa video, tulos ko naman na impaimod, ang lumaunon ko na hitsura. Lumaunon na mga padi mga madi, kay palibasa na buhay, sandiri pa masyado uso ang mga tao. Hindi naman mga padi, papaimod ko sa iyo ang reserba ko na duwa na bubutrap na mga luma naman. Luma na, ini na mga bubutrap ta, reserba ta, pang surusalyo sa mga nakataon ta. Yan mga padi, mga madi, diri muna kita mangibot. Riparoon ta muna ang mga nakataon ta na mga bubutrap. Riparoon ta kung may mga sulod, basi lamang makalibre kita sa mga pangsuda. Pag-abot ko nga ni mga padi sa lawod, tulos ko na rin iparo ang mga dangop. Ang insasabi mga padi na dangop, maon mga palatandaan ta. Ang mga palatandaan, sino na mga bubutrap ta, maon harlangkaw na mga lubi, mga kahoy, nan mga durosan mga bulod. Kay ini na mga bubutrap ta, wara paluta, wara lang mga buya. Kung butangan tamasin buya, bade, kinuha na sa niba. Habang nga ni mga padi, nakariyang kawita, pinapakiramdaman ta lang kung tinatamaan na ang bubutrap ta. Mala nga ni mga padi, kay tinamaan ang lubid, sinakob na. Yun, sinakob na mga padi mga madi. Masapin muna kita sa kamot para diri malanit. Ini nagamit na sapin, na pang sapin sa kamot, inmao inian interior sa tricycle, sa rida sa tricycle. Yon, good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga padi mga madi. Napulo na lang inasirawon ta mga padi. Tulok adlaw sa irarom san dagat. Iparoon ta kung daga na sulod, badi lamang. Makalibre naman kita sa pangsuda. Ini palang nalubid ta di mga padi, numero 6 ini. O, kulay lumot na, dati kulay orange ini. Yeah. May turtali nga kita pagharanin na sa bubutrap kasi sabi ta di sa dorsan. Abay-abay sang kawayan ito. Oh, masulog na. Yeah. Nano daw kung may sulod. Kung mayroon na batak. Oh, may sulod man mga pade. May halo, may kasag. Nagsurulod mga pade mga made, may kasag, may mga buriring. Siyempre mga pade, mga made, matapos na ito makuha ang sulod na isda, siligan ka para pili malinig. Siyempre mga pade, gamitan na naman ang pangkulkog na halipak ang pade Ariel. Ini na pangkulkog mga pade mga made, manapulo na ini kataon. Panapulo na ini kataon, pero mauragong pa, malupitong pa ini na pangkulkog na halipak ang pade Ariel. Kinukulkog nato ang luho para pirmi malinig ang agyan sa isda. Malupitong pa talaga. Matapos nato makuha ang sulod, makulkog ang luho, masiligan, ariya. Pangduwa na batak mga pade. May mga kasag mga pade oh. Oh, ito pa oh, kasag. Pangduwa na batak mga pade, saro. Uy. Dua. Pangtulo na kasag mga pade, burod, you know. Bungkang or kalintugas ang pangaran di sa Bulan Sorsogon. Kaya lang mga pade, ang pangtulo burod, kaya itapok ta. Damot na lawihan mga pade, yung mga sulay bagyo. Mga lawihan, sulay bagyo, siram sini. May mga kasag mga padi, nan mo si. Mga kasag ang nagsurulod mga padi mga madeho, dua. Tulo. Pangupat, burod, itapok ta. Yan may sulay bagyo, nan mo si. You know, nagbutog na ho. Oh. Tapok ta. Yon mga padi mga madi, tinapok tamunan mo si kay mudo sa day pa. Ini naman mga padi, riparuhon ta. Badaw, damot pa sulod mga padi. Kay sigurado na talaga sini ang pangsuda ta. Base, makabakal pakta sini, sinduan out saba, nabugas. Oh, ya, di pa hagawak pa mga padi mga madi. Ya hala mga padi mga madi, hanggang didi na lang sa ako video mga padi. Kung naruyagan niyo mga padi, ang sa ato video, pa-share man mga padi mga madi. Para maimudman sa ibatan na padihon ng mga madihon. Yun lamang mga padi mga madi. Salamat!